Cabildo, straight to the point. Uban nato karong kabuntagon may gala ang atong higala nga nangulo sa Davao Anti-Scam Unit ning atong lungsod sa Davao. Our good friend may gala si Sir Sim Sagarino. Sir, maayong buntag ninyo diha sa Anti-Scam Unit, sir. Good morning, sir. Og maayong buntag sa tanan na minaw sa imo, straight to the point, sir. Salamat kaayo, sir. Sir, kaganina gisgutan namo ang kining SIM card registration. Amo lang gud siyang gibubalan si sir kay balaod naman siya. Pero murag nalutsan gihapon ta, sir, sa mga fake nga mga photos, no, o pictures. Unsay datingan na ninyo, sir, sa anti-scam unit? Actually, sir, nagdakop man yata ang NBI ana. Sunod na found out nila nga naay mga specialized SIM card nga registered. Mao Di pa maligya ganito dito sa Manila. Pre-registered na, sir, Oo. no? Sunod, kuan sir, actually, sir, ni kunhod jud ang ato ang kuan sir kaning pag kuan sa online gani sir kanang magbinuang gani sir. Okay, Ni so, kunhod jud sa tuwa kay wa naman tay nadawat nga mga uy, very good. report sa tuwa sir. Sa Manila, sir, I think nationwide to nga data, murag 16,000 cybercrime cases. Des Davao, sir, wala na tayo record, sir? Wala na tayong natala? Super sir, wala pud tay natala nga kuan sir nga kaning nagbinuang gani sa kuan sir sa online SIM card sir. Kaning magkuan-kuan, mag-text-text gani sir nga nakadaog ka. Wala naman po sir. Wala Wala na. tay nadawat ana sir. Okay. Kanang dito sa Manila, ang gitumbok nila, sir, usa diha, online human trafficking. Sa ito pa gamit ang text, gamit siguro ang Facebook siguro. Mang-hire ko no, sir, pero dili di ay mao. Wa na dili sa ato, sir? Super sir, wala pa tayo nadawat nga report ana sir diri sa tuwa. Murag hadlock siguro sila sir kay hadlock. naalam mo ko ng SIM card registration so matrace sa panggudayon kung atong ipatrace sa kuan sa NITC. Oo. Unya sa Manila, napag itong love scam ginaingon, sir. Para nangitag apam ba, unya, gibinuangan ra di ay. Wa ko ni dili sa ato, sir. Mayo nog wala. Super sir, katong una sir, natay love scam nga nahimo diri. Oo. Pero wala pa tong SIM card registration. Okay. Unsay status Yes, sir. unsay status, sir, sim katong mga ni dangop sa inyo, ha, sir? Unsay development ato? Actually sir, katong nagdangop sa tuwa sir, nailan na sila sir, nakadaatag na sila og kwarta. Oo, unya na Kadto sa katong ilahang kuan, ilang apam siguro to, na nailad na sila. katong sa mga complaints sa inyo, ha, sir, na ba man nadakpan, sir? O wa gid tay nadakpan? Actually sir, katong nag-report sa tuwa nga love scam, basta mga online cases sir, ato mo na silang gina-refer lang sir sa cybercrime kay Tarako gani sir, Regional Anti-Cybercrime Unit. Oo, sila man gid Eh sila mo gud ang naay gadget sana sir, nga mga monitor ba. tinuod na. So sila dito na to gina-refer sir. Oh, okay. So kuan mo, sir, kanang unsay kitawagan na, sir, murag nagag-coordinate mo unya, murag interagency ang strategy, sir, no? Interagency. Yes sir, yes. Ayun noon. Asa mo nakatutok ron, sir? Unsay gitutukan nato diha ron, sir, sa anti-scam unit? Daghan man ang nagaanha gyapon naga-walk-in sa tuwa sir. Karon sir ang kusog karon sir kaning roulets gani sir sa tuwa. Ay, roulets. Roulets. Oo. Yes sir. Pas. Roulets, mga roulets sir. Asang lugar Mga naman po na ato sila, dito sir? Sa tuwa. Asang Sunod lugar? atong ginapaadto sila sa Disod gani sir. Disod. Oo. Sa human settlement. That's right. Oo. Kaya Unsay reklamo? para mga sila certification kung dili registered to sa Disod. Oo. Kaya kung na sila tuan sir, diha na nato sila i-collect ang ilang mga ebidensya kung nakabayad na sila then first na to ginahimo na sir atong ginapatawag ang kuan ang respondent na sir katong ilang ibayaran Oo. o ang complainant para mag-apod sila sa atong office kung unsa man ilahang masabutan then kung dili ko sila magsinabot atong himuan og demand letter para makabayad to siya dito. Pero dito sila, sir, magresolba sa disod na.
proper agency. Yes, sir. Pag di sila magkasinabot, sir, atong i-refer gyud sila sa kuan ay sa Oo. ba sa kaning small claim court kung gamay ra ilang nabayad para dali ra sila, sir, kay dito sa small claim court, sir, not more than 1 million man, sir, ang ginadawat nila, sir. Okay. Oo, napunis man ang bulan, sir. Unya, mga pila ka kaso ni sir, kanang inyong gigunitan ron. I mean, ni dangop sa inyo, ha? Ubay-ubay na ning rulat, sir. Daghan na kayo ni sila nag-adto sa atong office. Agoy. Pero ang uban ko, sir, kay nag-promise sila nga mubayad. Mubayad sila. Pero na sila promissory note nga gihimo nga mubayad sila every 15:30. Ana, sir ba? Para mabalik. Ang katong mga katong ganing nagkuhan, sir, katong ilahang gibayran. Oo, iuli So, nila. nag-promise nga mubayad sa ilaha, mo refund sa ilaha, 15:30. Oo. Ana, sir. So, sugot man po itong kuhan, sir. Mabayaran lang sila. Katong complainant. Sugot man po. So, pahulog to, sir, nga kung magbayad, dito mo sa office na mo pabayaran, sir, kay para yun klaro ba, para na recording ta. Oo. Na nakabayad siya ng 15, then 30. Sige, sir. At least naibaw mi, sir, nga ang popular day karon rollouts nga ginapambaligya. Way klaro. Yes, sir. Kanang itudlo lang si Mod, sir, ba? Pastel. Tripping pa ato dito Oo. sa lugar. Sunod, wala day, kuhan, wala day yuta. Kay ang napa day tagiya tong yuta, wala day gibaligya ang katong yuta sa uban. Nahalas. Pagitaan pa na muna sila, sir, o kanang mga certification gani, sir, nga na ba sila license to sell, ana ba? Para may bawaan yun na to. Kung gibaligya magyutong yuta. Na ba sila lisensya nga mo baligya? Para nako, sir, mura man nag-swindling, sir, or stapa baka. Ang Mura na. istapa mo yun na mahulog ka na, sir. Stapa Pag gina, mapailan ng kaso, istapa yun na. Kung dagan silang complainant, sir, large scale, stapa na, Large sir. scale, No ala. bail ban. No bail ban recommended ba na, sir? Kung sa may mong final pahinumdom, sir, para sa tanan. Sige daw, sir. Yes, sir. Salamat kayo, sir, sa opportunity mong gihatag, sir, no? O sa tanan na minaw, diri sa ato ang straight to the point nga akong pahinumdom kanunay nga dili sila basta-basta mabuhi sa ilang Kwarta. hard-earned money. Duwara. Kinahanglan mo ato na sila sa among opisina, mga silang advice, or kung di sila kadto, manawag lang sila sa among cellphone o telephone number namo dito. Naman tayo hotline dito. So, para may bawaan nila, sir, o patuon yun mo sila sa among opisina para naman tayo mga investigator dito, sir. Mo conduct investigation sa ila, ha? Mo conduct o kanang mga sila og information regarding sa tuwa. Ato kung tagaan, sir, kaya naman tayo mga investigator nga waiting dito, sir, sa tuwa. Okay. On that note, sir, salamat kayo sa inyong kaning pag-responde bitaw, sir, sa mga concern sa katawhan. Thank you, Sir Sim. Sir Bebot, thank you. Yes, sir. Salamat po kayo, sir, sa imuhang paghatag sa mong oportunidad, Sir Duterte. Yes, sir. Thank you, sir. Yes, sir. More power sa inyo, sir. Si Sir Sim Sagarino Maygala, siya ang nangulo sa Davao Anti-Scam Unit. Kung sa ganito, di gyud ta magpatunto, di gyud ta magpailad. Issue Kulukabildo. Straight to the point.